Kulay lang. Prada mo pa gamiton sa amahan. Stop! Eh di yung stop din. Sure kayo no? Dali na sa Disneyland. Yun niya. No, sudan na mo ha? Ngi! Ang iyang sudan kay kanang mura man to ganang unsa man to kato man tong tanawa galyo. Tanawan na yung sudan no. Oh, ala binggala man na binggala. Kanang kalabasa na kalabasa. Talong. Oh, kalabasa, binggala, pitsay, payason, Disneyland. Disneyland, sa payason, sosyal kaayo. Disneyland daw na ang gikaon kay Binggala, sosyal kaayo, pero lapad kayo og kamot. I love it. Fresh fruit juice. Para gamiton sa amahan. fish fruit din ang nasulod sa kwanday. Prisbot, dili naman na pres ang inana. Dili naman gud na gud. Ang tinuod nga fresh, ingon ani. Init na tayo na. Fresh fruit juice siya. Hala. Mamon. Kaya itong ipakita siya sa tinuod nga fresh fruit. Nara, tinuod fresh fruit ba ito? Ang tuto pa. Wala kasalod ang fresh fruit. Sayang kayo. Mga kayo. Ha? Mga fresh fruit. Pataka na. Hala, ang ibabaw pag sayang sa amin sa Antipara kanang idirio kanang sa ibabaw nalaksi na nalaksi. Nga, expose mo din na di ay. Parehas daan ko palagi, parehas na sa katong gipalit sa ni Angkol katong kuan man na siya katong tag 45 man na dito sa Juni. Pero niya ba din na? 45 na sa Juni Aka na yung pulo. Kana yung pulo. Bantay ko na yung kanang pulo. iyang kana mo man lang sa Shopee katong tag 69 niya kuan kana Buslotang ilaw na ilaw. ibuslo sa ilo sa Shopee. Sa Shopee mo na social kaayo. Ay, tama di ay. Mga oneta. Carrots oh. Meow, carrots ra, Disneyland, carrots ra, ngik lang. Muna kay dako kay lang gasto, ini kahuman, carrots lang sa ta kay wala tay pliti pagbalik, sosyalan. Healthy diet. Diet. Kanang diet bigo kay muna permente gina po sa Facebook sa kanang mga wala na kwarta kanang wala na gumanang sweldo wala sila kwarta pag wala sila kwarta mo na din silang diet bisag wala kwarta para sa pag wala kwarta diet pareha sa saong kauban kanang pag kanang nagsweldo karon nakusog kay sa kaon pag kaugma nag-diet siya nag-diet lara ko ninyo oy. Sige, pang dahon tamong putot sa inyo madahon. Masama pa may daoton naman daot naman na tanan. Sige na daw. Kasi mo sa gamitin sa amahan. Sige magdaot kana dili magpalabig pagamit sa amahan kay dili naraba ta baligyan sa mercury kanang tambal nga inoplox kung dili magpa-check up sa doktor. Kapay ko sana mag-maintain ko kanang katong butong kay okay kung butong atong i-maintain rabaan na kay siya nga tuwang nabasaan na kay hait kayo ang bagul. Samit sa bagul. Nanay. Thank you. Pagkarawa na. Hiro din na siya. Sige lang bang inambog ba? Hiro kayo. Sige lang pang inambog ba? Sige lang dudlag-lag sa Disneyland. Ilang Disneyland. Nagulay lagi. Dito na lang utan na sila, dili na lang sila muli. Dito na lang, balhin na lang utan silang tanan dito ba? Kasi siya gamitin sa amahan. Wala siya katilaw sa anak. Sa inahan. Mga katsuya katilaw sa inayan. Wala siya katilaw sa... Kana sa iya, bagay man na sa iyang matilawan unta, kana mahutakal unta.